Mga kaigsoon na akong Bol-anon, dako na akong pasalamat kang Bishop Abet Uy o Bishop Daniel Parcon sa Tagbilaran ug Talibon Dioceses sa ilahang positibong tubag sa atong panawagan para malikayan ang pagkuyanap sa COVID-19. Gidesisyonan sa atong simbahan nga sugod Marso 18, wala na pampubliko nga pagsaulog sa santos nga misa, sulod sa atong mga simbahan o kapilya. Ang maong direktiba, magpabilin nga ipatuman hangtod sa kinahanglan. Kini aron masiguro nga masunod ang gitawag nga social distancing aron malikayan ang virus. Mauusab kini akong hangyo sa atong mga kaigsuunang pastor sa ubang relihiyon ug lain pang mga faith-based groups nga mopatuman usab og susa mga direktiba aron sundon usab sa ilang mga kauban sa ilang simbahan. Kini inyong sulugoon, Artyap, daghang salamat ninyong tanan.